Isa tayo kiday. Tagay tayo kiday. Nag-iimasin dati yan. Dato'y nga talaga ti kus-kus to nga sumbati problema tayo. Tagay bay! Ay, sus, apo. Nabarbartak man dati nga laklakayanan. Tagay bay. Na, di nan sapay ang mutilubong nan. Sige. May man, patisting man. Sigurado nga makalasin dato yun. Sige. Kagarnan. Correct. Ay na, apo. Ay na. Sorry ka man. Ay, Mes. Lagi man Bil me. Himay mo man. Ay, naku, pogi. Baka kaya na nga i-table. 500 lang. Nagpogi ka pa ito. Ay. Ataywan naman, Mes. Talnanak. Tibul nga bagbagaw. Anggo kayat. Di ko na malukunak. Anggo kayat. Taray. Karkaropam di bakit kau. Nagpangay. Nya, nagpangit, gayang Pangit. Ay na, apaw. Grabe nga talaga ti bara ti panawinay. Ay na. Nagpudaw. Supay Apaw. Ay, munod ka ba kahit? Warn, kaya. Diretso ka man di kusina, ta alam man datay ko ice cream. Ading sang pagkutatay. Daya? Woy, ice cream makabawa manan. Ice cream bakay. Unay kanwon, ice cream. Ice cream. May mayat datay nalawag bakay. Baka sa bali man tel, alaumaw. Pero may nga talaga ti bara ti panawinay. Ay na. Nagtigos mo Ay, tilo. nagpudot nga talaga. Ate nila kay, di pa alam. Sagutam na panalan. Na, tanya toy. Ate di pa alam. Ay na, apo ba kahit kung nagtupay kahit nga makabawang manay datayin bilin ko nga alaan. Isumag. Isumo nga. Kita man, ako mo Diyos na. Ay na. Nagme-maato yun nila kay, nag-cute. Lakay. Fine. Igatangan na man ti tigre, tayo so tipet pa dito balay. Piniaumpit tayo. Tigray? Doon kita nag-cute. Apo ba kahit tikinaadaw iti mabalin mo nga ipagatang nga pait. Tigray pa nga talaga tinapilim ba kahit Doon, tini, nag-cute. ay na apaw, tikinaadaw ti mabalin nga agbalin nga pet bakit tigray pa nga talaga tinapagtripa might nga aramidin nga pet might. Doon ni, nag-cute ni. Ay na, Kita apaw. magamin. Apay di amo nga narungsot nga ayop dayta sa balilatan ba kahit iti hilingam. Sige nga rin lakay, no din kayat, sa balilatang nga roder. Tuwan sa balilatan agaminay. Itid mo nga rin kanak, di password ti Facebook mo. Ay na, apay sa gamano dayta nga tigri ba kahit ta igatangan ka ti duray lima. Ayun ba? Wow, lakay. Basta, Nangawagan ba kahit? Nya tatay lang. Ay, lakay. Damang gayam ti ibaga. Nya. Agsukat na mamati position, lakay. Apo. Day taman iti nagustuhan nga suggestion mo ba kahit? Yan, aka makaupma mo ida Ay, na apo. position tan. Ay, ano kaya mga posisyon ba kahit? Nabigat mamut lakay, si ka mamut ti aginaw, aglaba, agluto, agwalis, agpalingke, agibalay. Kasya mamut ti agsil-cellphone nga agininom. Awan laki, di kakasta ti ubram.